Daghang mga Kristohanon karong panahona nga wala na mo padayon sa pagsimba, wala na mo padayon sa pag-alagad, kumbaga nabugnaw sa pagtuo, tungod kay sige silang tan-aw sa apan sa ubang tao. So kini atong istorya karon mapulutan nimo ning dagkong lesson sa kinabuhi ug para masabtan nimo ni inaning senaryo sa atong istorya karon. Adunay usa ka hari nga bulhog ang pikas mata. Unya aduna ra pud siya usa ka buok tiil, kumbaga pungkol ang pikas niyang tiil. Usa ka adlaw niya na ipatawag niya ang tanang mga pintor sa iyang ginsakupan. Kay gusto siya nga magpahimo og larawan nga positibo hulagway sa iyahang pagkahari. Sa pag-abot nas mga pintor, giingnan sila sa hari nga himoi ako ninyong larawan nga maghulagway sa ako ang pagkahari isip usa ka buok mata ug usa ka buok tiil. Kang kinsa gani nga pinting nga akong mauyunan, tagaan ako og dakong reward. Ug tuod man gihuna-huna gyud nila pag-ayo, gi-analyze gyud nila pag-ayo kung unsaon nila paghimo og maayong larawan nga nagrepresentar sa hari. Nilabay na laman ang pipila ka mga minuto, wala gyud siya makahuna-huna kung unsa gyud alabing maayo nga ipinting nga maghulagway sa usa ka hari. Ug ang ubang mga pintor naglikramo sila ug matud pa nila, unsaon man nato paghimo og maayo nga hulagway sa hari nga usa man siya kabulhog ug usa ra man ang iyang tiil. Kung ato ni siyang ipinting, wa gyud maayong resulta nga makita nato inig kahuman niini. So samtang nagbagulbulay sila, wa gyud bisan usa nga nangahas nila nga mupint sa usa ka hari. Pero adunay usa ka pintor nga naulhay og abot. Ug tuod man, wala mo likramo siya tungod sa nakita sa usa ka hari nga bulhog og pikas og tiil. So gisugdan niya pagpent ang usa ka hari ug naghimo siya og maayong hulagway nga nagrepresentar sa usa ka hari. So ayang gipint dito, naghimo siya og usa ka hunter nga gamit ang pikas mata ug ang pikas tiil. Sa pagkakita sa hari sa iyang gipint, nalipay kaayo ang hari ug nakauyon. Ug natingala ang ubang mga pintor nga nalipay man ang hari. Pagtan-aw nila, nahulagway sa usa ka pintor ang maayong hulagway nga nagrepresentar sa usa ka hari. Pinaagi sa usa ka hunter gamit ang pikas mata ug ang pikas tiil. Ug tungod niya na gihatagan siya sa hari og daghang bahandi. Ang lesson ato makuha ani mga kadyadisi, ayaw tutuki ang apan sa ubang tao. Kay kung mututok ta sa apan nga atong nakita sa ubang tao, munay hinungdan nga madiskurahi ta sa ipabuhat sa Ginoo. Kung unsa may atong nakitang apan sa ubang tao, ato siyang himuan og positibo. Sama sa usa ka pintor, pagkakita niya sa apan sa usa ka hari, pero naghimo gyapon sag positibo sa maong apan. Yun ana usab sa atong kinabuhing Kristohanon. Bisan man og nakita nato ang apan sa uban, pero pwede gihapon natong himuan og positibo nga ikapahimaya sa Ginoo, di ba? Di ba nag-ingon sa Hebreanon 12:2 nga itutok ta atong mga mata ngadto kang Kristo nga mao'y gisandigan sa atong pagtuo. So ayaw itutok sa apan sa ubang tao, itutok nato kang Kristo kay aron dili ta mabugnaw sa pagtuo. Daghang hinungdan nganong nabugnaw ta. Usa ni ana kanang pagtan-aw nato sa apan sa uban. Kung unsa man tong nakita sa uban, ayaw ka nagbasihi. Kung unsay nakita natong apan sa uban, maghimo tag positibo ngadto kanila. Ayaw og pagnegatibo tungod sa nakita nimong apan sa uban. Kay karong panahon na daghang Kristohanon nga wala na mosimba tungod kay nakita niya ang kauban na simbahan nga aduna say ikasaway. Mo hinungdan nga diskuray sa pagsimba. Wala na siya magsimba, ni distansya siya, so kinsa may alakansi, di ba? Usahay na busy rata sa pagtutok sa apan sa ubang tao nga mismo sa atong kaugalingong apan wala na nato nakita. Hinumdumi nga ang Dios nakakita pud siya sa atong kaugalingong apan. Matag usa ka tawo aduna gyoy apan. Kung naa kay nakita, pag positibo, ayaw pag negatibo. Kay kung magnegatibo ka sa nakita nimong apan sa uban, munay hinungdan nga mudistansya ka sa simbahan, munay hinungdan nga mudistansya ka sa presensya sa Ginoo. Hinumdumi nga wa ta nag-alagad sa tao. Hinumdumi nga dili tao ang atong ialagaran. So kung nabalabagan lang ta sa apan sa ubang tao, nga mo hinungdan nga ni-stop ta sa pag-alagad sa Ginoo, dako kayong problema sa atuang kaugalingon. Naa di sa atong kaugalingon ang dako nga apan nga wa nato nakita ug kana nakita sa Ginoo. Ug di ta makalikay sa Ginoo, kining apan nga niya kanato muni ang atuang pangayuan ug pasaylo sa Ginoo. Kung wala pa unta tay apan, dili unta nato makita ang apan sa uban. Pero kay aduna man putay dako kayong apan sa kinabuhi, munang easy ra kayo nato nga makita ang apan sa uban. Pero ang tinuod nga nay apan,
kita di ay naa sa atong kaugalingon. Muna mga tagpasaylo mga igsuon, kung ikaw usas na diskuray tungod sa apan nga nakita nimo sa uban, mangayo gitag pasaylo ana sa Ginoo. Kay ang tinuod anang apan nga nakita sa Ginoo anaa sa atoa, di ba? So higugmaa ang imuhang isig katawo. Ayaw pagpukus sa apan nga imong nakita niya. Ayaw pabalabag sa apan nga imong nakita niya. Kay ang Dios nagtan-aw usab sa atoa. Kung nagpabalabag lang ta sa apan nga ato nakita sa uban, kita ang silutan sa Ginoo. Kay ngano man, kita ang tinuod nga naay apan sa kinabuhi. Munang mga kaigsuonan ko diha sa Ginoo, ayaw kalimti nga ang matag usa ka tawo dili ta makaikyas mga tubang kita sa Ginoo. Hopefully nga aduna natin nakatunan nining maong storya ug ayaw kalimot sa pagsiri ning storya kay daghan usab nga mga Kristohanon karon nga kanunay nagtan-aw sa apan sa uban. Muna hinungdan nga wala na sila sa pagsimba karon, wala na sila mga lagad, layo na kayo sila sa presensya sa Ginoo tungod ra sa ilang nakita ang apan sa ubang tawo. Munang ayaw kalimot sa pagsir nini kay para ma-aware ang mga Kristohanon nini. Unya kung bago pa kaninga channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan pa natong mga istorya. Pero actually, daghan na kayo na-upload ng mga istorya. If you have time, pakibisita lang sa daghan na kayo natong na-upload ng istorya with moral lessons. Daghan gyud kang makutlo nini. Okay, salamat kayo sa imong pagtanaw. Glory to God o God bless.